Puwede ba nga ibalik sa probationary ang status sa regular nga empleyado? Kini ang pangutana sa atuang follower. Atong i-apply ang Article 295 o Article 296 sa Labor Code. Ang trabahante nga molapas na og usa ka tuig ang pagtrabaho ngadto sa employer giila sa balaod nga regular employee. O ang trabahante under probationary molapas na og 6 ka buwan nga siya probationary, regular siya nga empleyado. Dili mahimo nga ibalik ang status of employment sa trabahante gikan sa mas taas nga estado sa pagka-regular balik ngadto sa probationary. Ngano? Mas taas ang benepisyo sa mga regular nga trabahante ikumparar sa probationary. Ikaduha, ang probationary dili pa kana regular nga trabahante. Now, sa ingon nga kahimtang, ang gihimo sa employer naka-violate sa security of tenure sa trabahante.